Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Trabaho ka itong hinampak. Oras naman na mo nga dis gasolina. Oh, uy. Si Kevin. Ano yan siya? Ayaw ka ni duty taon. Bahala na. Hindi na po siya tagdot. Oh, nagikuha niyang pagpisilmit ay. Good morning, Oh, Inting Butikol. oh! Oh my God, nag-lipstick kung nag-makeup na ka! Si Odi Abbas. Hindi. Bangas ka! Ano? Okay. Okay. Asa ba ka? Di ako na. Mupanso pa ko. Uy, nasa oy, takna! Uy, wapa ka mo takna! Uy! Nagtukong aksyon eh. Kumbinti ba din eh? Uy, si Inting mani. Nanawag sa messenger. Inting, Oh, anday, iyon ni mong kamera, be. kadiyat sa... Oh, wait wait. Oh, okay na. Okay, good ka na. Kita ante ka. Ano nanawag ka, uy? Nag-duty kas kasulinahan? Ang duty na. Ano nanawag lagi ka? Doon ako ipakita niyo. Unsa man? Niya, tanawa ha. Kaniyat ha. Tanawa. Tanawa na. Hala? Si Abel man na. Oh, bitaw. Naunsa na siya? Nilad-lad na. Si niladlad. Nilad-lad siya ang kaparay. Na. Nigawas ang tutural taon. Natural nga unsa. Nag-lipstick na niya. Nag-makeup ha. Kinuo ko in town, uy. Bayot yun ni sa Abel dahil bayot. Oh my God. Bayot gini ay. Oh, mangsugod ka ron. Aray na ka na ko, ha? Hugno na tayo paglaon naman, hugno na. Ngano mataw na siya, uy. Ipakita niyo sa mga bilis matuon yung bulok. Picture ni B, isad na ko. Sure. Sige. Babay. Niladlad na gini ay. Inay masuko ko, pero naluoy na lang noon ko niya. Kanukon, uy. Kani, niplastar na siya. Picture na ako. Sama, posing ko. Oh. Aha? Picture ka na ako, no? Usa. Kuhaan, kani. Ay, paglimuting. Picture ka na ako, no? Picture natin ka. Naunsa ang taon kay. O nga, no? Ako na bang naingon ani ngay mo nakita? Bida, ano taon ka? Ha? Feel ko lang. Boy, bida eh. Yung taon ko na tiaw, na taon ka aning style mo eh. I'm serious, Ting. Kung sa'yo mo nakita, mauna na ako. Ang tao nga gusto kalinaw. Ang tao nga di gusto kagubot. Kasabot ka. Oo, gusto siya. May galiwan mo ikaw kung itlog ako rabukan mo ikaw siya. Pero may nasa di mo eh. Ay, Ting, excuse. Oy. Na customer. Ikal. Oh. Kila kalitro. Gwapo si Ercon. Bangas ka. Nilikay. Wala. Nikiyay yung bayo ay. Kwe! Nganoy! Daddy! Oh, Federico, asa ka naman, Sam? Want to go casino, Daddy? Gaya kong kwarta. Palagi kinahanglan ni mo. 300,000 lang. Kamantay ka natin? Okay, kaya na kay isyuhan ti kag chiki. Oh. Ikaw na lang mo withdraw. Oh, thank you, Daddy. Sige, paabot ako. Magpabot ko, Daddy. Unsa man na? Nag-issue naman sila kag check eh. Para kang kinsa man na. Para kang Federico. Kinahanglan ko no siya kwarta. Pila mo sige pa ngayon? 300,000 pesos. Oh my God! 300,000 pesos? Para unsa man? Muato siya kasino. O
Unsa? Casino? Marga, darling. Dili ko magkabalibad sa akong anak. Okay, sige. Ihatag na niya. Sige. Salamat kayo, darling, ha? Ay, ako reyate ka niya ni Chiki. Gitonto ka lang si mong anak, Rafael. Mulakaw ka nga, samaran ka man, iyo. Madana kini Daddy. Kabantay ka? Ha? Arin ako. Bye-bye, Daddy. Bye-bye. Ay, Daddy, bye-bye. Kabantay dili ka? ko ikaw balibaran, Federico. Pero, ay, nagsakit nga akong dughan. Ni mong kalaki. Ni mong pagkabatlungon. Rafael, darling. Marga. Maayo ng prangkahante ka. Sa unsa? Dili magtugay. Mapurdoy ka. Marga? Usi? Kung mapadayon ang imong gipakita ang kinaiya, sa bisan unsay pangayoon ni Federico, unya imo ding hantagan, mapurdoy kit ka. O kung magpadayon kag ingon ana, kung dili ka mo patuon ako, mubiyak ko nimo. Marga, darling. Wa ko mag-iyaw. Diretsahan tayo. Dili ko gusto mo tan-aw nimo. Sa higayon, nga mahisama ka sa uban nga ang tanang kabtangan gipaligya. Tungod kay nahurot sa kasino ang kwarta. Marga, darling, ang akong... Kung dili ka makadisiplina anang imong anak si ambisyo, mubiyak ko nimo. Marga? Buset! Ang 300,000! Hurot man dayon! Kabantay dyan ko. Padang tigdo ka oras. Hurot dayon. Buset! Imong cellphone, niring. Baliw ko, darling. Si Federico, ang pinangga mong anak. Ambi. Hello, Federico. Nanawag ka man? Dari, padad ikog laing 300,000 pesos. Uy, ano man? Napildi. Kabantay ka na di. Oh, Gusto kong makabuhi. sa? Ipato di Ola, Daris Casino. Kabantay ka na di. Ang motor na lang siya. Dili lang una sa pagkakaroon, Federico. Kasi dili lang mo na. Kundi malas ka, ayaw una panugal. Kalitsi. Di ka buhatag. Ugma na lang, iho. Buisit. Ibalimbaran ko ni mo dali. Kabantay ka. Lagot ka mo dali. Hello, iho. Ugma... hello. Gi-off na niya. Ano problema? Nangayog additional nga 300,000 pesos kay napildi kuno siya. Oy niya, Ay, muhatag na sad ka? akong gibalibaran Good. Ayaw lagi padaan ng imong anak. Laliman ka? Pildi? O niya mangayo na sad? Unsa man, naglina kag kwarta? Marka. Hello, Don Rafael's residence. Kinsa ni? Kwa Bar and Restaurant? Nga no. What's the problema? Federico, hubog na muat? At nalangagis? Sige, karon dayon. Sultihan ako si Don Rafael. Pili damage. Unsa? 100,000 pesos? Ano? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!